Asa imong bagan? Yeah. Hey. Aku ya. Kira. Aku ya. Oh, aku ya. San anha lang mo dapit doon san ha. Kaya makainom nagdagat san. Pero matinawa sa tong dagat san. Nindot kay dagat color chocolate. Bi, mahayang bi. Ayaw buhi ilang. Ayaw lang lagi buhi kay makainom og tubig. Bi. First time ni Kira mah. Ha? Pero mami ka. Dihala sa mabaw bi, dito lang bi. Daplin lang siya, daplin kay makainom. Hey. Be. Kira. Kaya. Sana? Ha? Asa man si Kuya? Ang tao. Sila may. Sila hindi mahayang. Hayang ka? Madala. Kaya kita nga, nakabulingit na ang shirt. Sila may han. Huwag kayo para tawag. Lala na si Kuya. Kuya ka na sindi ko yan. Ako sa tanaw-tanaw nito. Tuon sa nako. Siguro pa sa siguro sila naabot eh. May kabulingit na ang shirt. Hey! Ayag dad sa lambi kay makainom bi. Diri ra chan. Diri ra bagay basig mahayang na siya kainom. Dito lang daplin. Le, maaf. Babad. Lo.
Hey! Uy! Wala. Ay, guys, John. Mahayang ka. Ayaw, balihan dyan. Ay, balhin sa ko dito sa mabaw, be. Ya. Hehe. Yup. Diha lang sa tiyo, eh. Diha lang na siya. Diha lang na. Asa chan-chan na eh? Chan-chanan. Diha lang na siya kay Urong lingaw. Nah, tang atas nilas. Utang sa ako sa nila na kay naguba na. Oh, nakainam na tiyo. Dire lang lagi na siya butang. Kaya na inam limpyo ra ba itong dagat. Mura ra nagmaylo itong dagat. Mamuna! Yehe. Kinsa naligo? Ha? Ligo ka? Psst. Hey. Hello. Kinsa naligo? Mga takot sa init. Mga hadlaw ko guana. Adlaw. Ligo ka? Ha. Nay bird. Nasang bird? Nay bird. Yes. Asa mong bird? Hey! Hinay-chan. Asa mas kuya? Ha? Hello.
Halangan, oh. Trapuhi sa... Trapuhi sa ba? Gawas ang sipon. Be, ang sipon. Psst. Hey! Ew! Ew! Tapuhin sipon na. Sigma, ew! Gawas na sipon ni. Halangan na nas mata. Okay, uga dito nga panakton. Kagwilik. Wow. Ew. Nah, ligo ka? Oh. Sama na. Ayo pisik-pisik ka. Ligo ka? Uy. Uy. Ha? Dali ko man nakaligo ha. Asa ka adto day? Asa ka adto? Way init. Kadlo ko init. Way init. Palagsarali. Nah, dali na. Ito ta. Dali. Na, up na. Dali. Yang na. Up na, ligo na, lagi na, up na. Dali. Up. Up. Dali sa ni day. Dali, up ta. Dali, ligo ta dito. Dali. Dali dayon. Dali. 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 Dali, sit down, sit down. Dali, sit down na. Sit down. Yehe. Yehe. Yeah. Ngay bibi? Yehe. Yehe. Si Kuya. Hello. Hello. Mabasa atong lubot. Wah. Hey. Go. Ayo, panig balas dyan kay atas mata. Kaya lagar sar-sar lagi kay galingkod lang sa diha. Mahayang na po na ron dito. Nahayang na po na ganina. Dali na. Uy. Uy. Ligo mong goya. Ay, lagi di slow. Ato lang mabaw, diha. Oh. Diha lang. Diha lang deh. Yeah. Oh, halangan ng mata. Ay, pisik-pisik deh. Basta itong cellphone. Hey! Dali, na. Nalangoy. Nalangoy. Kinahan
Uy! Ayo Chan, makainom Chan. Hey! Alang, kain ng katubig ito. Hmm. Dua. Chan. Gusto ka marit Chan, hapit na mabot yung baba Chan. Makainom na po na ron. Na lang. Steady lang. Steady lang. Uy. Hoy, hoy. Batak, batak. Uy. Bantay Chan, hayang na. Ha, isdo gamay kay nakainom na tong tubig ro. Hey! Ah. Ligo ka, Day. Langoy ko na. Asas kuya. Hello, nas kuya. Ay lang, kisik-kisik di kayo makainom dali. Hello. Mon. Okay, trapo na may. Sip on. Trapo sa sip on. Trapuhi ko rin, okay. Gumaoy na. Hey! Ayaw na gisulod sa imong dalamgan. Why si on? Whoop! Whoop! Unsa lami? Ha? Hai. Trapuhi ko rin. Higad kay basta na. Hello. Hello. Ano? Picture. Banarag tao. Sirado. Wow. Ay. Unsa na imong gunitan? Unsa na? Lami na day. Umod ka.
Na si Kuya? Asa ni mo gibutang cellphone niya? Akong bulsa. Ayo pisik lagi bigay. Pakas gila. Kailan sa'yo lagti kay Gilsit ko ano siya? Kap. Ano lang di? Ay sige luhag di. Wala. Bye-bye. Sinakulalom. Langay na. Whoop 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 whoop. Yeah. Gotangi og kuan trapo. Dali dadi. Migo ta dadi. Nahayang mi dadi. Trapo ati, trapo. Oh, dirita babaw. Babaw. Asang donggan trapuhi. Ye. Sit down lang dah babaw. Sit down. Sit down lang, sit down. Nah, ye. Ah. La. Anak. Lono si Kuya. Loh. Nasa rin mama mo? Ha? Nakailod pang tawag may? Ha? Ang kakapaluda anda. Hey! Wah. Ini ka maligo tayo? Mana oy? Ha? Mana? Gugba mo ng larawan. Ito rin gitukod ano nila dito. Tahu na di ba di sarta gino? Gipadakkan. Tanaw di aron niya. Ang say lang gitukod ano dito. Na may gitukod nga mga building. Ha? May gitukod nga pundasyon ba? Unsa ka ng pundasyon na? Medyo dire pasudlan pa dire. Sana. Unsa na yung ganitan? Unsa na? Unsa ni Inday? Unsa ni? Halo.
Chan. Chan. Kuha ko ng plastic. Chan, ibutang dito ito na sako. Uy. Nah, ibutang dito, bay. Babaw, bay. Dito, babaw. Hindi ko lang gamay rin tao. Kaya gamay rin basurang. Daraw na. Nindot kayo. Inday. Hey. Asa ang trapo niya, May? Sip on. Trapo sa kuan ba? Trapohe sa kuning nangar eh. Trapohe sa kuning nangar eh. Wow. Kay sige pisik-pisik. Si ate tiga trapo. Napay sip on, May ay. Gawas sip on. Ah, nga, kuha na ko na ko chinilas. Mahal kami na mahal. Sibog to gamay kay mahayang na pug karon. Hayang ka be. Op, no. Kaon na kagbas. Oh, dara. Anak kindi. Oh, na eat na. Woi. Woi. Oh, give me. Give me. Give me. Give me. Go, butang dito ko. Woi. Lu. Eat na ka. Dali, up ka. Up. Yehe. Dali, walk ta dito. Dali. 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 Whoop. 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 Up, up. Tawag ka kuya. Ya. Dili. Dili ya. Tawag ka kuya.